Kinsa si Ma'am Losminda Mayo. Ay, ikaw na taga ano mi? Imcor Kidapawan? Maghatod mi atong dining set na order. Oo. Imuha man pangalan na, ikaw ni Losminda Mayong. Naa, 4,300 lang. Imuha man nakapangalan. Hello, may puniul. Saan nagtiro ko na? Padala. Ah, pero nagpadalag kwarta. Ako kabalo ba ya? Isa na naman? Dining set. Kasi pangalan? Dining set katong kaunanan god. Oh, nay bangko, nay lamisa. Kaya kasi nagpadala na. Dili lang daw kuha ng bayad, cash on delivery man siya. Lamisa ba kanunan? Kasi imong anak nag-order ani nay tapos pero basin nagpadala kwarta sa imo ha. Basin nagpadala kwarta sa imo. Pero walay kwarta gipadala sa imo ha. Ay patanaw na ra namo sa imo ha sa nay. Nya ito nay pangalan dito nimo. Nagadto ka dito sa Kidapawan gapon wala. Ningon manggon nga cash on delivery, dili lang daw kaon ang bayad. Ali tanawan nay. Sa ko sa ano daw? Isdan siguro ang daan ni mga dining set kay gwapo. Kuha sa mong balay nay oy. Dapat abagay gini nay kay gwapo kay ning lamisa. Bagay. Kuan man. Ya, di ako ni order oy. Sige nay. Dirahan na nay niya ipataas na iyo kay para makita nimo. Happy Surprise! Happy birthday! Hapit ko mailan ba? Happy birthday, nanay! Ingon ko na nagkonta na nang. Minda mayong ganyo. Nakuha na ng bouquet. Happy birthday! Kulbaan ka, nay? Kulbaan ko, ko na iisip naman may dining. Kadaan naman ko atong ilisan. Nay, kabalo ka, nay, kung kinsay nagpadala, wala. Wala. Sige. Surprise, nga ako kabalo. Wala kay idea. Wala kay idea. Wala. Sige, naa sila. Naa sila mensahe para sa imuha. Ha? Naa mensahe para sa imuha. Ana sila, hello mama. Happy birthday. Wish lang namo nga hingpit na kang maayo ma. Yes. Ay, unsa day sakit nimo nay? Diabetic. Og dugang katuigan pang moabot nimo. Happy kaayo ming imong mga anak nga maayo kag lawas permi uban ni tatay. Asa mas tatay? Tawag ka tatay. Tawag ka. Salamat. Salamat sa pagpalangga. Dili na maglain ang buot nga bawalan ka namo usahay sa imong mga ginakaon kay para raman na sa imuha. Pero love kaayo ka namo, Mama Mens. Surprise from Canada, Qatar, and Malasila. Imong mga anak, no? Wala sa ko, ma'am. Wala na istorya. Oh, surprise man. Surprise nga. Kabalo. Okay. So, imong anak si Inday? Irene, oo. Okay, sige, nay. Mga yumig, mensahe nimo para sa ilaha. Tung sa Canada, Ano ka istorya, ma'am? sa Canada o sa Qatar. Sige, nay lang god. Ay, si Qatar, ay, di po. Kung unsa lang ang imong kanang ano, puso nimo ba nga sulti sa imong mga anak. Hello, tay. Dira ta tay sa tapat nanay. Ilis na wala. Tulog mo na siya, ma'am. Kaway nag-expect mo. Okay ra oy, gwapo mong gyapon sa tay oy. Gwapo. Ay, tay mo dawat man migbuo. Anak ko sa pagabot, kanang night, ay sit down, deliver nila niya. Tapos minda man yung pagyo, di ko nag-order, ma'am, boy. Ay, si tatay sa kay dili pa man ka istorya si nanay daw. Mga sa mi tay unsay imong ingon kay nanay sa iyang birthday?
Wala kiss niya. Message na Inday ba? Kung sa day message niyo. Sa imong anak po, doon sa ikaingon. Salamat ng patay na kay wa man mag-asa nga na ayo na ani ba surprise ang amo kanila nga wala may may lang para lang ang tapuan Nagluto-luto na may Wow. Okay. salamat ng po nga kay ingon siya kanina nga wa gyud daw siya kuan sunod na lang daw kay dakan sa bayaran Sunod na lang tuig daw, 74 akong edad. Di man ako baboy ang yawon. Wow. Di man di iyang ipadala. Sige na, ikaw na nay. Unsa na imong ikaingon sa imong anak nay? Salamat dai sa imong surprise dai. Nga wa mi kay balo. Ni kahit lang. Yeah. Salamat dai. Nalipay ta karon wala? Nalipay. Alipay. Dako nga kalipay. Wow, dako nga kalipay. Kaya ang istorya ginabuntag niya, kipon me, ingon mo siya wala gyud daw siya. Sunod na lang kay 5 ka baboy ang yaw. Okay. Sige tayo niya, ulay kiss nanay dia. Wala lang Ay, uya. Gusto man mi makita tay. wala man may gani nag-kiss Dili man mi mauli. Di mo mauli kung dili mo kiss si tatay. Si tatay dapat mo kiss kay si nanay ng birthday. Sana all. Kikilig na imong mga apo tayo. Kikilig. Mga po. Luha-luha na sa tatay na yun. Okay, sige. Wag daw ma'am. Kantahan nato si nanay, happy birthday. Kanta daw mo, birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Say mong wish. Happy life. Thank you, Lord. Nga, taas pa kung kinabuhi, Lord. Oo. Amen. Yehey! Palakpakan natin si nanay. Nay, happy birthday. Thank you. Kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Alipay mi nga nakaabot mi diri karon no sa imong ika 73rd birthday. Unta sa tay na pudpuhan no. Oh, 84, mag-84. Wow, grabe. 84 na katay. September Mura na mag 83. Okay, sige. Happy birthday nanay. Palakpakan natin si nanay.